man sa gilid ni siya. O diri no. Ato ay ang sag. Tay. Wah, watay. Nakuha na daot man ang iyang sungo. Ang saan na eh? Di pa kalupad. Luya. Ah, nahog man ni siya. Certi kag mabuhi ba kanya? Pero, oh. Lihok pa man. Si Ma'am Irene, Ma'am Irene na. Marag na ah. Ara, buhi pa. Kabuga po rin, ay gold na siminto. Sana ay. Nag-practice siguro ni lupad-lupad. Ha? Inahan no? Oh, mugbo pa magkuhan. Pako. Kaso wag man siya kabuka na. Buhi para ba? Basig maulian ba ni? Mas nalipong eh. Nga daw. Kiluoy. Yarap itong ambak-ambak ka. Kasi ganaan siya malupad ba? Hindi pa di ka mao. Pa man o. Rasa pa pa ni kalupad nga gamay pa manig. Dalibo. Oh, kalag siyang. Berbuhi pa. Di ba ka na matay? Swerte ni siya mabuhi na siya. Ang gason po ni siya eh. Ang bigas po kan? Guragawa naman. Patay ang guro. Ganun siya. Lagi siya swerte. Kapo ka na, oh. Muna. Nahog. Grabe siminto. Patay. Yata kaya daghang migas. Basin day mabuhi pa day.